Murag makaingon ko nga kining pagkasanta ni Marta maghatag ni nato og pagtudlo ba nga kini sa dieng mga taong ratulon masanta gihapon or masanto. Kay kasagaran ani mga ratulon dali man na silang makasala, pero si Marta ratulon niya hyper kayong mo trabaho pero nasanta gihapon. Ngano man tungod kay panahon nga siya na stress sa iyang trabaho, miduol siya sa Ginoo. Ingon siya, Lord, kita madyo kang porti na nako dinhi nagkapuliki na kog maayo. Nganong di man nimo sultihan ang akong manghod nga mutabang nako. Niya gisultihan man sa siya sa Ginoo nga ang gibuhat sa imong manghod mas maayo kaysa imong gibuhat. Mo nay naamguhan to ni Marta nga kini di ay mga tawhano natong mga kabalaka, kahingawa o mga buluhaton aron kunuhay atong maatiman ang atong kinabuhi, hastang atong mga mahal sa kinabuhi, sama na mga anak, mga kauban sa pamilya. Usahay kung di nato ikonik ngadto sa Ginoo, mao nay maghatag nato og sala. Dali natang saputon, sige natag kahiubos, magsige natag yaw-yaw, sige kasuko. Tungod ana. Nya kamo sa inyong balay, unsa man mo didto, relax o ratulon? Di mo magsigyaw-yaw. Ha? Dili mo magsige o kasuko, di mo daling masuko. Ay uban masuko lang tungod sa iyang paglimpyo sa salog, unya nisulod ang bata, nagtamak-tamak, daghan kay abog ang tiil, masuko. Tungod sa iyang pagpanglimpyo, maimpierno na siya. No? Sa uban magluto og pagkaon kay naibisitang pari. Nya ang pari kay daghan sad kaayo gidili, ni kaon lagamay adtong utan og isda. Wa gyud kan katong iya mga humba, katong uban didto nya magtan-aw siya mahiubos, halas pader ba wa gyud kauyon sa akong linutuan. Wa oy, nakauyon man to pader pero nanagana lang basig di na siya kalakaw. Inshallah may kay na kong pagkaluto ang lambay, wa man gyud tilaw pader oy. Hiubos ba? Adiri kuan. Mao na usahay na anak ta maratol, pero si Marta didto siya nidangop sa Ginoo o gitagaan niya higayon ang Ginoo nga musulti niya. Wa niya sakgawa ang Ginoo. Maminaw ba? Ngunang nindot kaayo ning maminaw kay mao may gibuhat ni Maria katong igsuon ni kaning Marta na minaw. Naglingkod ba kay nagsulti man si Jesus na minaw. Monay terminos mga propeta, si propeta Samuel katong sigihan siya tawag sa Ginoo, Samuel, Samuel. Niingon dayon si Eli katong iyang pari nga gidangpan, isa sa sunod ha, musangpit gani ng tinguga nga nimo ingna dayon sulti Ginoo kay namati ang imong sulugoon. Amo na inindot kayo. Kana bang maminaw tas Ginoo ba? Nindot kaya na, suway ninyo, namoy problema, niyam aksyon na kagratol. Ayaw gratol, ayaw sad pangitag solusyon sa imong problema. Luhod, ampo. Niyaing nang Ginoo, Lord, dako kay ni akong problema, sultihi ko unsay akong buhaton. Kay dako naman kay ni akong utang. Niyang Ginoo, madyo ko magsugo ni mo anang pangutang, at tubangan na lang ang kaso nga stapa. Anak. Di ka nga to, sa imong pagbuot, Lord, ako ning atubangon. Ngano man ni Lord? Na positive man ning judgment sa judge, konbikto man ko. Ngayon dayon ang Ginoo,
ato ba nga ang silot sa imong pagkamasinupakon. Relax ka na to. Prisuhan. 30 katuig ka dito. Onya, kay relax man ka dito. Unsa may kalainan nga relax ka dito, sikag ampos Ginoo, og sa di akas gawas, nga relax pug ka. Way kalainan. Pero unsa man sa kalainan nga tuwa kas prisuhan, porte nimong lugnot-lugnot kay para nimo unfair gyud nganong gikiha ka sa staffa nga igo ra man unta kang naningkamot pagluwas sa imong negosyo or sa imong problema. Ana, niya human di asa kas gawas, ratol sa kaika sa siging sulbad anang mga problema. Wa gyapon kalainan. Mura gyapon ka gipriso. So pasabot, kung maminaw lang ta Ginoo bisag asa tang dapita ibutang relax. Mao ra gid na. Mabitan nang moingon ko ang unang timaan nga ikaw santosonon samang Bishop Chupilo Kamomot, relax ka. Ug atong subayon ang kinabuhi ni Bishop Chupilo Kamomot, relax gyud kay siya. Kawatan siya, relax. Dauton siya, relax. Patay siya, relax. Nindot kayo, no? Ganahan mo relax o ratol? Gano, lingi ay mong tupad, be. Kana imong tupad, lingi ay. Na relax ka ron? Na relax ka? Bitana ka ng mga tao nga nagtrabaho, nya maputos sa utang. Ratulon mo na sila. Ano bang mga maputos sa utang ba? Ratulon? Di ka maong maminaw Ginoo. Kaya maminaw lang kas Ginoo, pagkadaghan ng solusyon sa imong financial problem, nga dili kinahanglang mangutang. Usa lang gina program sa imong utok. Tungod kay naa kay trabaho, igarantiya nimo ang umaabot nimong sweldo, umaabot nimong dawatonon aron tubagon ang imong problema karon. Imong gigarantiya ang ugma para sa imong problema karon. Di man na pwede. Naingon man ang Ginoo nga ang ugma dunay iyang kaugalingong problema. Ang karon naa sa iyang kaugalingong problema. Ayaw dad-a ang problema karon ngadtos ugma ug ang ugma sad ayaw sad dad-a karon kay mabugatan man ka. Mo na Ingos Kristo, do not worry about tomorrow. Tomorrow has its own problem. And the problem of today is enough for you to handle. Ano yang gisulti. So ayaw na lang kay kanang ugma matud pang Kristo ang gaatiman ana ang ako mang amahan. Tanawa ra gud ng mga langgam, sige ra gid sila lupad-lupad karon. Way siguro ugma maigo na sila sa tirador. o makaon na sila sa iring, o madakpan sa iring. O di patay na sila. Pero enjoy sila karon. Pero baghunahon na ka, la ugma, unsa kay akong kanon, unsa akong ibayad sa tuition. Ay ayaw wa kay siguro karong gabi wa na ka, patay na ka. Kawuri ba ni buugma? Way siguro gani abot des unahan na inakras nga kana ganing habal-habal, nadamagan ka, natumba ka, natusok ka sa kural sa imong silingan riari. Wa na, patay naman ka. Abong lang kagabal-habal. Di ba? Nya ngano sige mo kaguri anang ugma. Karon enjoy life with the Lord karon. Ana prago ninyo karon nanimba mo. Nagtuo day mo makauli pa mo sa inyo. Siguro mo? Oy. Ay, siguro igabutin mo das pultahan, wa na, impas na ka. Nga naman, di lagi kita mao'y nag-control sa future. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Jeremias, gisugo sa Ginoo, sultihi sila sa akong isulti kanila. Hinaot unta nga maminaw sila ug mausab ang ilang kinabuhi. Si Jeremias, hibaw siya nga kung musulti siya ato, dumtan siya sa tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dili sana labaw pas gidaghanon sa akong buhok ang nanagdumot kanako. Kay bawo gyud kaayo si Jeremias pero relax kay siyang nisulti. Tinuod gyud ang iyang gisulti.
nga silutan mos Ginoo kung magpabili ning inyong pagkagahig ulo. Pastang sukuas mga pari, ang mga propeta nga dito sa templo, porting sukua, gipunsisukan siya o giingnan nga angay siyang patyon. Kaya nagpasipala siya nato, nagpasipala siya sa templo, pero relax ra si Jeremias, kay igo raman siyang nagsugnod sa sugo sa Ginoo. So kining pagpaminaw sa Ginoo, musunod ani, magsunod ta sa pulong sa Ginoo. Nya kung magsunod na ta sa sugo sa Ginoo, dili sa atong sugo, ma-relax dayon ta. Masbuna ko ha, kung magsunod ka sa sugo sa Ginoo, dili sa imong sugo, ma-relax ka. Hastang mga tao des imong palibot, ma-relax. Di mong tuwa na. Parihaan ang gikuan karon sa atong Santo Papa na siya katong ditong tingin apartment, tingin na siyang wali dito sa Canada. Yan, ibisita man siya dito. Ningon siya, kini ko nung uban nga istrikto kaayo, mga pari, mga obispo, strikto kay tanan nga hasta sa pagbunyag sa bata, daghan kaayong disciplinary measures. Dili bunyagan kun single parent. Dili bunyagan kun way kasal ang ginikanan. Matud pa sa Santo Papa, inigda sa usa ka inahan sa iyang anak ngadto sa simbahan. Ngawa siya'y bana, pero iyang giantos ang mabdos sa iyang anak sud sa siyam kabuan ug ang pagpaanak niini. Wa ba siya'y katungod nga mudawat sa sakramento nga gihatag ni Kristo para sa kaluwasan? Dili niya madawat ang sakramento sa bunyag tungod lang sa kinaiya sa usa ka pari o usa ka obispo nga niingon, wa mo'y kasal, wa kay bana, sala ng imong gibuhat, dili pwedeng bunyagan ng imong bata. Nagani uban ingon, di ka mamembro sa BEC, dili ka bunyagan. Nganong ingon anak kuno ta ka istrikto? Matud pa sa Santo Papa sa iyang kuan karong panahon na nagkinahanglan tag mga simbahan nga abli kutob sa tanang muduol kaniya. Abli ba dili sirado? Abli. Saman. Ang adik-adik kun muso dinhi, abli unta ang simbahan. Ang mga prostitutes nagikan pa in taong nag-duty. Wa pa ito muso dinhi, abli untang simbahan ug naa unta ang pari nga muatiman sa prostitute nga dili makasala, nga way sala in a noble, respectful nga manner, loving, caring manner without sin. Di pwede. Matud pa Santo Papa, di pwede nga makakita tag santo nga nagmisa sa altar, nya makita pud nimo siyang nag-inom sad og beer, kuyog sa iyang mga higala diha sa usa ka party or diha sa usa ka kaning ganing gathering. Di na pwede. Di pwede nga ang usa kuno ka santo musod sa movie house kay mutan-aw pud siya og mo enjoy sa salida. Di na pwede. Pwede kaya nga naman, God is everywhere. O gusto siyang musulti nato diha sa tanang lugar. Why exemption? Mas stress man ta, basta magbutang na tagdaghan kay mga barriers. Mo na gisulti ni Propeta Jeremias, paminaw mo sa Ginoo, kamo na may nagbuot din is templo, kamo naman mo'y naghatag og role, istrikto naman kay mustanan. Mura magwa na ni Ginoo dinhi. Mao na karon ang simbahan na nag-away na ang mga leaders, no? Nag-away nga naman, ang ako namang pulong mo ay matuman di naman sa Ginoo, maminaw ta Ginoo, jadi ta mo insist aron di ta ma-stress. Si Marta di na relax pagpaminaw niya sa Ginoo, ingon di Marta, kana raman di ay maminaw lang sad ko nimo, napaig dang iyang gisugba dito. Siya, Lord, napaig naman yung Ginoo nga naman dahil di kumuka og paig. Di ba? Mga untag paig. Tungod ni sa inyong pagpaminaw. Bitang
naminaw ko sa Ginoo, niingon ko nga ang atong slots para ni Bishop Chupilo Kamomo to man tumahalin ang tanan, ingon ko i-extend nato hangtod mahurot ug moabot karong Domingo atong i-extend nya gahapon kay ang atong total nga halin niabot naman og 6,804 slots. 196 slots na lang ang nahibilin. So ako na ning ihonong karon. Mutan ako sa Ginoon sa man Lord, padayon pa din na sa jote na lang kay na napamangkay iphonon karong adlaw nya ugma pagyod. So ugma sa Domingo mo'y katapusan natong report. So hunong nata karon ha. Wa di nata mamaligya og slot. Nahurot naman. Kani hurot naman gini. Hurot naman wa mangay mo report pa nato ang mga madre. Dako sa to sila halin dito ato lang tong tugutan kay na busy to sila ron. Ang ato din hinghalin sa ato 5,992 slots. Nya ang sa dito sa DST as reported pa naapa sa 812 ang ilang slots nga nahalin. Ambot og do na bay additional basig mo report to karon atong paminawon. Pero ang event was successful. Nya og misubra man or nakuwangan di na problema. Basta na halin tanan 7,000 ka slots. Congratulations ninyong namalit. Nya kamo mo pa kapalit tiwasan ninyo karon kay karon ang last day nato din ata mo baligya ugma hunong nata og baligya sugod ugma karon last day ba last day kwentahon nato ang inyong paliton karon ugma og sa Domingo atong tan-awon kon pilagi atong halin human ani hinahinay sa tagbalik sa atong DOPS. Di ba? Malipay na sa si San Vicente Ferrer. Maminaw lang po tagong sa isultis Ginoo. Ug moingon nga padayon mo palit kay mutukod para batag dako kayong mga projects din kung itugot nas Ginoo sa atong kasing-kasing matukod ra man gid na nato. Ug di sa itugot okay ra pod. Di ba? Mao na relax lang ta. Mantang moingon ang uban ako pader dagko pa man kay na imong project mahuman ka na nimo nako kinsa man sa gaingong humno na nako nya kinsa man sa gaingong di na mahuman depende man na natong paghigugmay og naagi daghang upalit og slot sunod tuig na human na tanan og hinay sa dang pagpalit di antos haron ma-relax ta ang importante nagsunod gid tas Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo sa tingin diri Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako dako kay gugmas Ginoo nato di gid mahitabo nga dili ta niya tubagon di pwedeng pasagdan ta niya ilhon lang nato nga siya dako kayo gugma nato dili nato na usikan ang maong gugma maminaw ta niya nindot man kuning pabidahon ang tao nga nahigugma kaya yang isulti pulos makaayo nato pero maminaw ka ng tao nga mahigugma nimo kapoy kapoy paminaw pero maminaw ka sa tao nahigugma ilhana nimo kay luag imong dughan na siya so paminaw gid ang Ginoo kay dako kay siya gugma nato ayaw usik-usiki na manindog na ta.